Gisaysay sa inahan og asawa sa mga nalumos patay sa kalinan nga human sa nahitabo gipadamgo siya siyang asawa og duha ka anak. Sa eksklusibong pakikinabi sa DXDC Armendavo kang Krishna Kagalitan, 34 anyos asawa og inahan sa mga nalumos, iyang gibutiyag nga naadtong Martes sa gabi, gipadamgo siya sa iyang bana. Dayon nangayo kini og pasaylo kaniya og iyang gipangutana kung asa sila nahimutang. Gani sa damgo, iyang nakita nga magkauban ang iyang asawa og 8 anyos nga anak, samtang nahilayo ang mangod ni ini nga 4 anyos. Unta damgo lang unta ni. Ipasaylo na ko kung bana. Ingon siya sorry, so tige padamgo ko niya nga asa sila. Nara jud diha sila sa Antipolo. Samtang iyang mga anak mingon sab kaniya nga gitugnaw sila ug ang mangod mihangyo nga motutoy kini sa inahan. Gani sa dihang iyang gipangutana kung asa sila, mitubag kini nga anaa sila sa Antipolo sa Talumo River. Diin nakita sab sa moong sapa ang lawas sa iyang asawa og 8 anyos nga anak. Pasado alas 6 sa buntag adlong Miyerkules, Mayo 27, 2026. Samtang una na nga nakita ang lawas sa 4 anyos alas 3 sa hapon adtong Mayo 26. Kamanguran lang ang nilayo. Nag-uban yun silang do. Gabi, nagkuyong ko, di ko kabuka. Ingon sila nga, sorry. Sorry, Yams. Ingon ko, oo, dawat na ako, asa mo. Ingon akong anak, tugnaw, mama. Ingon ko itong isa. Mama ko, didi ko, mama, didi ko. Wala ko mahimo. Gusto ko mula ko gabi. Ingon sila tugnaw, gadala ko gabol. Tugnaw daw sila. Ingon ko na sila sa Antipolo na adjude sila ganyan punta. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Manuel Duran at Tatak RMN.